Tanom ba o? Murag sunod tuig ani ba murag harvest na yun ni. Nakuha na ani. Pre! Hapit. Sa kunang ka diri. Pag ang kamot ba, alas malihok ba? Sa unang diri makandol sa kusog. Manambalay. Jay. Tana di kung si mo ano, basi laki kailang manambalay. Ila. Nausap. Agay. Natandog, sorry. Ay, Sorry. ka pa. Natandog. Nga na disgrasya ka? Wala oy. Ano man na? Ang nimburot ra kiya. Ay, high blood ka. What? Ba, dik mo man na basta high blood, mahubag iya ha. Say, blood di naman day kung mukhaon day kanon, puro na lang humba kung ginakaon. Really arthritis na. Daw? Agay. Kuwan di para makuan to mga ugat-ugat ba, matandog Dili ba. ba? Labay mo kung mangga to naging adlaw ba? Dito sa takong punuan ba? Unya. Labay na ko ba yung murag napibigo nga di mao. Dalo ko ana. Wana buyag. Oh, buyag delikado tagsar nga libre ana, kasagaran. Delikado kay na pre. Delikado kay na idala ni mo nag binisaya. Oh, patutuhan kanang pa luwa-luan ba? Naan ba? Inaw ka inom, naani di ko suma nakikaila. Na angkol anjo. Leo lagi to ilaha lagi. Sige lang, basta tunod ta. Nari kay kuan, na kay plate dia. Maglakaw ra kung tagod. Na dugay kita maabot ito. Sige lang. Tara ba? Layo to ilaha. Tara. Yuti ko to. Tagaan ko nimo. Tagaan ka, paimnon tagaon niya. Sige, bantay bitaw ka. Tara. Tagaan sa Kuan na lapit mo ang mga kahoy. bista. Mura po kimuha na. Mo tangkol kuan man na. Tutski. Ngawa. Why customer? Ito kwarta ani. Basta why customer, why kwarta matik. Ay, Ay, na ako'y kina. patambalan ba? Asa kini? Kini. Uy, kadako. Paningkura sa gurumi. Kadako. Sa may dakotay. Dako kay ka oy. Ay sa bagay, dako kag bayad kay dako man ka. Na, delikado pre, malmahal yung pangayo sa imo pre. Oh, ingon niya, ingon dako ka. Delikado dako ginagbayad. O malakam no kasi bayad oy nga ako ni bahala na kay ako may nagpatambal diri. Ang importante mauli ako kung karong adlaw kay perting sakita sa akong kamot. Bugi, ito lagi daghan kay kwarta dira. Ade, lingkod. Ito kay pangayo. Lingkod. Lingkod sige para ulian. Ilan lagi ni kasi mana? Ilan lagi ni kasi mana mo? Magtulo na. Dugay na Awat tay. Minaw na ako. Sakit ah. Gay! Bagon ko ni ron. Ayo di kasuko. Ay, may mamang kuan, mang duto man na. Kini. Dubag ni. Sige, Bagot. sige Usa na lang pre ba? ba. Manambalay na swito na. Piste ka damak ani ay. Manambalay na pre, ayo. Sa man imuha binuang man imuha. Ayo labis tatay, bakit mang mauna yung Baraw akong Nagkuang ballpen sa kibutan sa kamot. Pabaraw mission ba no sa makang gusto ka mo lian? Sa man yung bataa nga. Maayo lagi ka pa. Natas yaw. Baka di ay muli tay. Parmulian. Oh. Ay, Ano man? gipahit pre, agay. Na kamusta yung magibate? Ning samot kas samot kas. Ay sa, tay, Ay, ikaw ba ito tig? Wala rin tig, karot ho? dili. Ay! Parang assistant ako. Piste ka buanga ka hapit ko mamatay sa kasakit. Ay, kabuang tuo ba na kung mo ni manambalay, pre? Asa man na yung itong tinuod nga manambalay, day boss? Tuwa dito, natulog. Ako sa katuon ha. Oh, di man day siya, day. Ato dito. Tuo man akong siya, Practice, pre. nag-practice lang ba? Practice, No? kita. Ito, saan ako? Siya, yung yapak, pre. Kita ka kung sa mata nimo karton wa kita ato. Tawanan, hubag yun ang maayo, bakit iyang yapak? Ay, Anjo! Kuman. Nay, magpatambal. Asa ra kita? Ito ko kayo. Di ko mo tambal kay Ano man? natingis ko gabi. Ako mainom ron. Ay, ito na ko. Ino lang sana ko. Inya rito nga. Sige. Ang bayad inonon. Sige. Ang kamot pre bay. Hulat lang, good. Unas ba? Ano? Uy! Na. Ang katong manambalay. Kanang dili sa mo tambal ron kay kanang Ano man? di sa ko siya kainom. Kailangan. Tong di adli. Layo pa kita gigikanan pre. Nya may naana ra diri ko matambalan. Kumalan, ikaw, pre. Kasi ingon day niya. Kanang mo man siya kainom ba? Palitek Redos pre. Na kana siya mahubog kuyo kana manampal. Inya palitan ako Redos. Anto dito ko palitek pre. Okay, may problema boss. Ay! Sorry. Tandog. Sige, good. Mangayo naman to gridos. Bilang to na, oy. Palitek dito, palitek. Ulan, hulatan lang ko. Tata ko dire.
Sige likaw. Nampugoy ko Andre kas. Nakaw na! Pre. Palitan ako na pre dos. Iskot rin yung assistant ko latahon gini maulian ko. Bangon, bangon. Asanan? Paimnon daw kanila. Asa mo ron? Na dito gali no. Nakapay ng redos. Palit pa siguro. Bantay ka ha. Magaling kang kupal ka. Ang imo ang gahom nga kuan lukay. Kana. Tara. Tay sa jubi. Ikaw na lang adto dito. Okay. Bro naglagot mo to sa kuwatong kuanoy magpatambal oy. Yung saan po dito nimo? Wala ra gud ako ra gistoryan. Kasi iman po mga tiga ikaw manambalay. Diya gyud. Hindi mo biar ka. Bagon to ka to. Ode, amping jo. Ano ka ayas mo nang bali isakit ay bay. Ah. Ikaw ti pasyente? Ako to, ako. Oh, nya asa nga ilm nun? Palit ako. Ay pas tinawa mo daw may klaro di ay. Dapat niya nang ipalit daan. Padulong na to, padulong na. Tara pre. O na. Lito ni. Yang pwede. Nay ay sa. Na, kanata yun ako dalo para mulian lang jud ka ba. Isara kong may sila sama. Maayo dit ka. Ay, kay ni mo ni Kay na redos maayo dit ka. Mulian ka. Dili sam ko sa lamisa. Misa. Tara. Mulian lang jud ka pre ba. Andre redos. Mulian jud ka. Tanaw na ko si mo ang murag nabuyagan jud ka. Unsa kay nakabuyag sa kuno? Piulid, wala ka na. Nay na in love sa kuwa diwata. Dili, assuming na pugay ka, nakasala ka. Tanawa presito kay nga manambalay kabalo siya nga nakasala ka. O tanawa engkanto mi nagbuhat na. Nya tay, unsa bay may buhaton ani? Sige tatay, bata pa kay ko. Sorry. Rest lang, dili mo gawas kung gahom kung wala tay tagay. No! Tagay. Tagay. Dili ayo. Ay, sa ay, na. Paano gaya? Dara. Ulat kay magkuhat pa na. Yam pa mana. Magaling kang kupal ka. Anak manam ini saya. Oh. Ay sa pre murag yaga man iya pre. Anawar ko na iyang gipangyaw-yaw o mura magway klaro. Abot gud pre. Mo na gitawag nga hurim-hurim. Paabot ba kayo nagkuhat pa nagmaayo nagampto pa nagmaayo. Mo ba? Ready shot na. Pre. Mo ni karaan nga muan sa mua. Mo balay. Ah, Hello. okay. Okay. Okay na. Duwang ba isa? Duwang ba isa? Paabot ba? Para asa ba ni? Boss. Bili mo na boss. Para asa pa ni? Ginabte, ayun na ginabte. Wala siya niya. Sabi ko, La. Bang! Asa wala para lamo. Dili. Bantay pre, wag ka kulba pre. Bantay pre, basi dabdaban ka na pre. Kasi yaga di pre kay lisod biki dagan riyo kay napiki ko. Sa kay murag di man musiga. Di tagay sabi. Sige lang tagay ni. Oh, tagay lagi ni. Sus. Oh no! Uli ni pamaagi niya pre para maulian ka. Binuang magini man ang balaya ba? Duda jud ko ani ba. Sige na, palayo ka ba masih pasulog ta. Dong, pasyata ang pasyente para mag-abot jud ang among pulse. What? Paim na. Iman daw ka. Gati mahubog man sa taan ni oy. Pagulat good pre kinagyam-yam pero tanawa si muda no. Oh, nagkipot-kipot tanawa. Hello, grabe gid. May ba? Wala tambal na nagsugod. Tagay. Oh shit! Sugod yung tambal pre. Pasok na. Balay pre. Sama ni pre oy. Ano pre dagan? Daga pre. Nagmaoy pre oy. Amutay naulian gud. Wala nga napakan man. Matay. Wala mga yun murag lahi na gito pre ba? Wala na sa niba na gito. Maoy man to iya pre. Di man Tara na pre. tambal. Nah, Ay, tuwa sa traksya dito ka. Tara.